na daw up. Ang LG na daw up sa cellphone instead of remote, cellphone na. Mao ba? Maulawan yun sila karon, testingan na to. Nakuha na mo ang, kaya na may nagsuggest nga tanggalon ang filter. So nara, nakuha ang tumoy sa gripo, ug tuod man, daghan kay sa balas mga higala. Sa double pagid siya. Tan-aw na to karon kung mukusog na ba ang awas. Kaya nga ni, kung malubat. Ang lesson diya, napapag mo ilain sakyan. So dapat duwagin inyong sakyanan. Para kasong malubat ang isa na isa ipuli. Kay Hilas sa mga higala. Sa kalas ng hayong advice sa imong kaila, imong sinaligan, tayo imong gituman, ang ending ni samot na yun ang problema. Bago. Baka po nakadungo nga. Sumuli na ang meaning sa HRM. Hulat rag minyuan. Hulat lang maburos. Good morning! It's another day, baby. Another day. Webes na karon. Webes sa date. April 23. Apit na pala magmayo. Alright. So, unsa na po nga content atong buhaton ani nga channel? Suggest daw mo. Comment below. May tanag gwapo ta, may tanag mga DJ lonyo ta ibalag. Pakit-cute ta na. Dalawa kasi. Abot to 1 million views. Ito mga pangit atong mga naong. Kailangan natin content na ka ng joker kayo, anang lood ta, anang ano. Hey, unfair ni kalibutan. Okay, done with my MOR morning show. Live diri sa Balay. Thank you, Rico Suabe, nga nadia kalong sa FM booth. And everyone is awake. So nagluto si Mami og itlog with kamatis. Tapos kanang malasugi, matagpilang kilo, mahal kanang pure malasugi, hiwa-hiwa instead nga kinilaw piritohon. Lami na. Walay mangaon. Ang itlog gibutangan og kamatis, dili mangaon kay lain ang kamatis. Pero ganan sila tomato ketchup, di na ko na magets. Di ba ang tomato ketchup tomato na? Pwede sila ganang og to. Now, isa sa problema namo karon. Ang among TV LG dili mo on. Tumuti ang among remote di mao. CD plus ang among remote di mao Samsung man. Ang among remote di gyapon mao. Ang among remote kay murag Lysol. Nara. Ang remote sa main TV na mo is nara. Diyan lang, video backlight ito, makita taga ng walay suga. Ana, so nara. So as I was saying, sa ako pang giingon, thank you to my grade 7C. At least worth it ang akong mahal kay nga tuition sa corpus. At least kabalo ka mag-English. So muna ang remote. Tanawang remote, oh. Wala na mga kuan. Tapos ang araw na himong 9. Sa man eh. Guba na. Di man mo klaro. Ha? There. Guba. Og di na mo function. So dito na to. So asa ta makapalit ani? So nay nag-comment na daw up. Ang LG na daw up sa cellphone instead of remote, cellphone na. Mao ba? Maulawan yun sila karon, testingan na to. Let's go to the App Store. There, App Store. Sa ko i-type LG TV remote. Smart
for smart remote for LG Smart TVs. Oh, meron nga. Get wet. Bawa siya i-get wet. Kaya, ako yugas be. Naka-record man. Ako yugas sa plato be. Relax lang diya. O nara, loading. Happy. Open. Boom. Make sure your phone and smart TV are connected to the same Wi-Fi. Screen tap ka? Yeah, we're all in the same Huh? Wi-Fi. We're all in the same Wi-Fi. Screen tap? So iya pangita. Wait, are you using your phone as the remote? On. Connecting. Your pin. Say pin. 600, 455, My God, are you 600. using your phone? 455 40. 40. Wow! Oh my God! Gumagana nga. Wow! New technology, Raver. That is using his phone as the remote. Go to the home. Netflix. Gusto ang pag-move niya. My Netflix! apps. Netflix! Kamu? Wala. Ay, Sayang man eh. Ay, na. Ayan, ibaligya. Upgrade to Pro. para magamit na? Buy. 199 naman po. Okay. You've already purchased the Pro. Please restore the Pro. Done. Okay. Yay! Yeah, it's functioning. Netflix. Boom. What? So, ayun, So the only remote is daddy's? Yes. You guys cannot control it anymore. What would happen if the phone is Only low me can control it. What would happen when the phone will be low bat? Uban po, iPad. But getting me. iPad as a remote, my God. Tomorrow. Good day, people! Another day. Welcome to my, welcome back sa akong YouTube channel. Actually, alas 10 na. Wala ko ikaw na mauna. kayo ni Ala, no? Wala. So, ladies and gentlemen, sa akong niyaging vlog kay nagproblema ta kay hinay kayo moawas ang akong gripo. Ang problema mo aning balaya kay ang pinakamain na mo diri sa lababo ang tubig dari kay hinay. Mas kusog pa ang akong ihi. Mas kusog pa ang akong ihi. Mas kusog pa ang akong ihi. Kanan tara ko mahugas sa plato pero itong kay hinay di ko ganang mahugas. Char. Hindi na ka ganda, no? May na lang, kay niyan din yung akong mga bayaw. Og na ay, tantaran, vice grip. Oh. Daghang salamat sa bana sa akong bayaw nga si Marvin. Bana sa akong bayaw, tama. So sa may, tikon sa man may, kung bana, ha? Sa pilas. Ah, bilas ninyong tanan. Puro magbastos. Nakandi sa din eh. Nagkakaw kasi, tuod man, mas kusgan man siya. Wala na akong ma-video. Nakuha na mo ang, kaya na may nagsuggest nga tanggalon ang filter. So nara. Nakuha ang tumoy sa gripo. Og tuod man, daghan kay sa balas mga higala. Sa double pagid siya. Tanaw na to karon kung mukusog na ba ang awas. Kung mukusog na gali ang awas ani, pasabot ani, ako naghimuhugas forever. Kaya na, the moment of truth. And tada, kusog na ba mo awas?
kusog na. Oh my God, as in layo ra kitang diferensya kanina nga murag ihi. Kaya nawala ang filter. Oh my God. Salamat sa akong silingan nga si Mami Nice nga nag-ingon og katukuban nga kuhaon ang filter. Okay mo. Ayos. Pwede kang kuan. Paspas na kayo maghugas. Muli ang effect, may gana paspas na kitang hugas. Hugas man ginaya. Tela ba tela? So kusog naman ang awa sa gripo, so kusog na pod ang bayron na ni. Muna na-realize na ako aning quarantine. Kung kamo ga pamuyo na lahi mo, mamalit yun mog tools. Tanganat to yung tools nga mahalon kung baratahon wag yapon. No? In fairness. May niya akong bilas kani siya kay kompleto ni siya og tools. Ako ay tools. Okay, back to my hugas. So hot. Ako na yung maghugas sa plato sa tibok. Quarantine. Ingat mo tanan, I love you all. Bye! Woo! Done! Done sa akong tita Bisyo. Kay gigutom na ako ganina ako gigutom. Ella is eating noodles again. My sudan is champurado. And bulad. Na, wala na ako na. Ako na. Datin pa ko. Peace. What's that? Taran! Champurado with milk. Yummy. It's yummy. Perfect. Dami eh. Gayom. Bulad. Oh, yummy. The sweetness and the saltiness. Itu tiny. The tiniest thing. Kuya, me, daddy. Daddy, cookies. I want more. There. Raver, your trabaho, Raver. Oh, I need the scissors for it. Raver. Yeah. Tears. Mm. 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 What are you doing? What? Oh, do not touch it. Daddy said. What? I'm a balloon. Oh. My head is a balloon. Tomorrow. Good morning, guys. It's Saturday. Patay na sab. So tama na mo kung ang sa auto nga battery among buhion. Pero ang auto mura gamay man ang battery. A few moments later. Yes, ni under na. Ayaw pa na ako napisit ang record.
So, gikan sa auto nga battery, padulong di agi charge for how many minutes? 10 minutes. 15, no? 15 minutes. Finally. So, i-charge sa kajot. Medyo magpuli po mig sakyanan sa akong bayaw kay ako pong isa ka bayaw po mas kabalo sila og kanang automatic kabaylo kaysa mag standby. So ang lesson di ako na mo sakyanan para dili mo mag parang lugar kay ngani kung malobat ang lesson dia napapud mo ilain sakyan, so dapat duwagin inyong sakyanan para kasong malobat ang isa na isa ipuli. Parting hilasa mga kala. Parting hilasa gigayo. Another update. So again ang akong gripo na-solve na tong burag ihi og gawas. Nakusog lang kay nakuha ng filter karon. Gidungagan pa gid og lahi pa gyud na sa Shopee daw ni. Yan. Asas. Nanay pina-shower. Asas. Ginaya na og gamay sa ubos kay kusog na pulo kayo. Asas. Hurting hilasa. Saturday today. So isa na po sa among struggle karon kani among computer nga desktop. Next level. Galod siya og hinay kayo as in mura siya gahang. Tingala ko nganong hinay siya nga Windows 98 man ni siya nga bag-o. Windows 98. Full stop. So, di mi kabalo kung i-reformat man ni siya dapat, ginloan na. I don't know. Nasa iyo. Sa pagbalik ana sa sugod. Ito to si Kuan, katulad ko sa Wismaster. Oh. Mo yung ang nagkuhan nila kapayang. I-reformat? I'm gonna go here now. I'm gonna go here then. Slide. Whee! Kawalan ko sa din. What is that thing right there? It's like fingerprints.